Sumo ni guys. Oh. Tanawan ninyo ha. Picture. Kita na nila di Habert. Nato ingno muna supayanag usa. Kuha usa. Kuha to. Shout out mga kaukoy sa Kabo. Overtime sa mga kaukoy. So ni out na ko mga kaukoy. Uli na ko sa mga balay kay City raman tama na mong overtime. Ang akong mga bata sa dito ron ulat sa to. Sa WhatsApp mga kapobring ukoy sa Kabo. Ari na to sa itong motor mga kaukoy. Nag-uol ko sa motor lagi mga kaukoy kay basig kuan ang gasolina gamay na lang basig kaabot sa bunga ba. Mo na wagi ko bisag piso diri mga kapobring ukoy sa Kabo. Motor sa susiho na gasolina. Sos wala naman isud mga kaukoy oy. Asam tag gasolina ni ro. Sumutan ako mga kapobring ukoy sa Kabo guys oy. Oh. Gold sa motor kay gasolina. Ay, diskarte ta mga kaukoy. Ako tang ato magpatrabaho kabinet sa Birnes kay may kuan. May duty Birnes kay saligde. So ayan ito kadto rito niya mangutang tag kwarta basi 100 lang or 150. So let's go. Ayo. Saman. Asa Shane? Shane. Kuan kuno. Oh, kwarta. Mama ni mo na gawas ako sugatan. Mas gawas ako sugatan ni mo mama. 150. May ako itubel, wala ko itubel oy, wala yung kwarta. Wala yung kwarta. Pakit na gyud kog mayo. Sa tagay mo ri aday? Ano kahurot liyo di dos lagi oh, subok. Thank you. So bagong gasolina. Okay guys. So bagong gasolina. So patubil ta sunahan. Kuan ya, premium. $120 lang. Nakashilbo ka? Wala. Ha? Sibuan. Ay lang. Ako rin ganigi 130 para na, 120 para na ako 30 mil. Lera dira. Oh. Alright guys. Katubil na guys. Forward ta. Kaya basig na yun natin. So okay guys, nagkahumaw na tagpatubil guys. Then muli na ta. Maningot umayo guys. Okay, nablihan akong suway ang kuhan. Maning spark plugs kong motor kay purot-purot. Naniilis-ilis akong spark plug.
utang review gamay niya. Hindi ko ma-apply. Kita-kita ta pala eh. Yo, what's up mga guys? Na abot na ko dre mga guys. So nakadiskarte kita kuan. Tubil rong gabi una pero utang lagi niya. Turbuanan pa. So kung bata magbambam na kuno siya sad. Dito katarok vlog ani sige lang eh. Mga puhon maka mangutang kog cellphone maka vlog na tagtarong kay para nanay makuan siya. Nanay kung bata nanay matanawan ba kanang mga tanawan siya mga salida niya kani akong cellphone maka vlog na gyud ko. So taman guys, salamat kay sa inyong pagtan-aw dia. So ingat magka-diskarte kita guys. Anaon na pag-diskarte guys, basta na tay kugisan utang ta bayad sad, ba?